Kini ang atong latest weather update karong adlaw, Monday, December 21, 2020. Ang bagyong Vicky nakagawas na sa atong Philippine Area of Responsibility ug padayong kining nagpalayo sa may Kalayaan Islands. Ug naa na sa 210 kilometro sa may habagatang kasadpan ng Kalayaan, Palawan, na ay maximum sustained winds na 55 km per hour duol sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 70 km per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa habagatang kasadpan sa gikusgo na 10 km per hour. Ang tail end ng frontal system ang paday nakaapekto sa may silangan ng Southern Luzon ug ang amihan ang nakaapekto sa ubang bahin sa Luzon. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama na ang Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mga gi-issue ng mga thunderstorm advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, mayong adlaw.